Sama. ba? Lah, kanaon sa nakong gasolina, kuan ani pa gasolina murag Wala man hangin. nakalimot kog tubil ba. Ibot man yung wire ani pre yo. Sama na. Wa lagi gasolina. Ha? Wala, naubsan gyud. Sama. Yang sao man nga nagdali biya me. Dali ka rin, eh. Ano ang pagka nagasolina? Masiro kay Yo ka. sige, itisting daw basig mo andar ah. Nga masahi pamudaan nakatubil ko. Oh, di jud. May quick kwan. Deh, itisting daw pre, basig mo andar ba? Sige daw. Open na. Huwag niyo daw day. Ha? Ayun. Masiro kay ka. Susura kung may gasolina, no? Tulak lang pre. Ha? Tulak. Sa tulak. Tulakan na daw na lang ito, mga isa ka kilometro naman lang. Ang unsa ba isa ka kilometro ah? Itong umabot na ta. Ang ito sa Bangil Binuang ka niya pre. Bangil ba ano? Namayo rin mo, pre, ba? Yeah. Pagi bangil. Tulak. Kanang tao yo ito. Eh, Ikaw pa manuko niya. Binuang na. hindi ba kayo mo maulan na ni Ro. Ya pre. Dali kong tulak niya. Dali, dai. Tulak. Usa dali day. Dali. Apilo na mo siya. Apil na tulak ko di naman silbi nga kami mo. Buwan. Patulakon niyo ng babae. Dali, dai. Kasi pa driver apil ng tulak. Di man sugot ana oy. Sayro ko na. Mga kuan oy. Di magsilbi na imo pre. Pari man may pasayro. Di pa ko pwede mo tulak dari, oy. Ay pwede ka gani, no? may magwa na kusog na. Ah, wala, pre. Pwede. Wala ko na tulak na ra. Ay nainindot pre. Kami ang kuan ikaw mo tulak. Ayo tama. Mo jud na pinakanindot na idea mo. Dali, dai ay sig kuan. Unsa man siya? Kaya pre. Yung gani. Palak kaya na lang nawin. Di ko Sugot pwede ka mo na. baklay, Sugot ka ba? na nga na pre. Ikaw mo baklay, ba? Pwede man na diri ibutang mo. Di lagi ko mo baklay. Ayo lagi. tama. Diri ra ba kay? Hindi man jud sa bakon man jud na siya. Para sayon ra inig kuan ba basta. Pre bugat ang tangke pre kay naa siya diha. Diri lang sabay. Oh, Mas gahi kay tulakon kung naa siya diri no kay bugat may maning diri kay murag guyodon niya ang kabugat sa kuan. haya po nimo oy. Maglisod lang nagkuan ba tulak diri kay bugat man ang diri. Sige na tulak Di na. lagi ko mo tulak, bahala mo diha. Sige na ba. Sayang ka ba? Tulak. Hinahinay lang gud. Tulak ko na to ni. Tulak kayo kaulanon no. Binuang man imo pre nga. Tara. Pati bukata Basta pre. bukata, ano, pre? Ay, sige. Ah kapuya. Ano bitan ko laki mo, di. Sige ba? Tulak diri ba? Hindi makamutabang nga. Balong nahubsan ta. Ay haya po ninyo oy. Sige migtulak amo sakay-sakay Kaya ra. daw hulong sabi kay murag di gid maayo na imo pre ba nga. Pati Patulakon man nimo nga. Pasayro gani, pasakyon dili patulakon. Ang galing mo ba kay ulan na ba? Kita kami pa Ay ayahay ra kay kadiha kay sabak-sabak kaning. Babae man ko. Diri day ka mo sakay oh. Sige, tulakan na ninyo sige. Hunong sagol murag di gid maayo na imo pre ba? Sige, tayo na. Gitulak ka ni para Para man makaluluyan eh. Kuan gyud na pre kay bastang bukatas tangki pre. Diri ako diri. Gagaan ra mo nice. Ya. Babak kaya na nimo resya di ay. Naman itiil. Buklayon lang na nimo. Naman itiil siya oh. Kabalo ka, nagpliti ni siya eksakto. Nya Nagpliti. kami nagplit. Bahala kung pamasahe ba? Bisag mahal. Nakatubil lang tapos ngihatag mo ganiya. Ana ka dito na ras balay. Tulak kami. Ah, bukata po dinyo pre. Ay, pulit ta pre. Ay, haya, oy. Sige. Di mo plate yaw nya ning abot dito oy. Tulak ni diri. Sige na ba? Kay paten ka bukata Sige pre ba? oy. Sige ba, sige. Nahot na gid mi kusog pre. Sige na ba? Sige na. Kapit na tao. Ayun pre. Ah, di na makaya gid pre. Ay, kapit na ba? Oh, nagusig na. kusog. Nagusog pre ba? Nagusig ng iro. Pre, wa na gid kusog pre. Sige na. Sige, krama. Pagdali ba? Asa na kayo man may kusog ani. Gausig ng iro. Oh, hapit na ta. Sige na ba? Kay gausig ng iro, hapit na ta. Oh.
Muna naman gaya mi diri gani. May man mo dia, ay kayo mo dia. Sayahan. Tama na, Dok. Tama na. Dito na mo be. Dili, hinahintay na lang mo, waklay, kamoy Nya. nagkuhan. Pabakla yung minimo ya kamo. Dili lang tani, kasi mo gutla mo. Sige mo lang naguro me. Maklaro Yeah. mo dili. Waklay lang ta. Mo lang me. Ala na mo daw. Salamat kayo ha. Salamat no. Di na, ayun na mo plate eh. Ay nagbalik ka. Salamat kayo ha. Nakatulak me. Salamat. Sige na Ayun ang plate eh. Saan man ni Ron? Nalbog ako pa tulakon mo diha. Dili, isa patulakon. Ay, nga, patulakon, magkikaw nga. Nya. Patulakon, magkikaw. Ito sa ning kuanan din. Basig ang electric starter, ang kuan anit. Hindi ba kay hapon na kayo ba? Wala naman, wala na may gasolina ni. Man. Tingin daw pandal daw. Ay, bantog ra. Nakachok mo dahil ni. Nadaon yung plangka niya ba? Yung plangka niya ba? Na may plangka doon rin, nadaon ba? Nya, Nero, pandal kita na. ka wala, nero. Isa ka gani. Nadaon, tapos nga natog paandar ko. Yar! Tara. Nagpunta ka to dito ron ba no? Kuya oy. Nagpunta ka to dito. Yung baklay oy. Hey! Yan ka na eh! Hey! Oy, baklay. Uy! Uy! So, mga kanang so, mag-shoutout nyo. Mag-shoutout guys. Okay, shout out sa taga City Tinago nga always nakatanaw sa kuan ng among vlog no. Shout out dira sa tanan nagtanaw. And sa tanang akong mga friends diyan sa Facebook sa mga nag-DM. Thank you so much sa pag-support kay ako Sir Rex King. Kay Pidibal. Sa tanan-tanan nagtanaw sa mga sa video. Then shout out kang Sir Campos. Sir Tampo, Sir Saavedra o kang si Sir Gonsalvo. si Sir Sister nagkita mi kagahapon. Nagsugat mi, naka KLX. Wait, ito na. Ah, yung shoutout nyo na. Shoutout yung kay Evan o kang Jimmy Pansakala. Shoutout nun. So, shoutout kay Rosel Torres, then Mabs Labarte. Pag-support sa Pagawan Tabain o Daily Life with Ricky. So, shoutout dia. Coins Lover PH YouTube channel. Pag-support kay Mr. Kaimas. Shoutout kay Sherlyn Genova. So, new supporter. Salamat kay Ma'am. Then kay Lex Orsal. Shoutout. O shoutout kang Roldan Gonzaga, kay Karina Cano, shoutout. O shoutout kay Perilyn Bulongag Maranyo, shoutout din kay Franz Angelo Vlog Paladar, shoutout kay Robes Isla Fishing Vlog. O mauro to mga katang, dagan kayong salamat. Ay magkakalimot sa pag-follow sa akong Facebook page o pag-subscribe sa among YouTube channel. para updated mo. I click yun yung notification bell para updated mo sa amo ang More video. and thank you And for thank you watching. for Bye. watching.